Mo mo ko'y kwarta. Ang alam ka na to, si Papa, makakuha siya ng kwarta niya ba? Nani. Ginagawa mo. Nani na. Gago! Si Papa, makuyawan mo sa ano niya. Tulog na, bibi. Tulog na, bibi. Gago! Pwede, libre ko niya. Didi, wala na dyan ko'y kwarta di. Ay, kinahurot. Nilibre na kong Jesus. Ay, wala dyan. Libre na to. Lagi nagsalig mo na siya na to, no? Usam. Di ko kasuway. Nilibrehan ko anang Jesus day. Ay, Nahom gani. Kamang gani ko kasuway. Ikaw na ba? Sa ikaw ka may tao. Maabot o lang siya ba? Manghagad ba? Himala na lang dyan kaayo. Makatunog tayo. Isa makatulog tayo. Makatunog nung tayo. Ang malipag-hisa ay. naman sa kadina ni Agi nga. Nay da kong agianan oh. Diso lang jud ka. Uy, ni siya nagpaligbak ay. Parang lang kay. Ya tara na. Asa ba to? Jollibee sa man di ay. So, as di ko matuwa ni mo ay kay wakay kwarta o kay trabaho. Sige, palibre na mo nya. Mo jud bin hinuon pa na. Na ako kwarta. Mabitaw ning nang hagad ko ninyo nga mag Jollibee ta. Himala, ikay na ni mo kwarta ba sinamurikat ka no? No, sige ka, dali mao. Ay, Gago! nangawat. Kana, sakto ka nang lawat. Ay. Di lang mo kuyo kay basta kawat ba makasakit sa tiyan, di ba? Totoo ba ka ng istorya ha? Sa ako masapapagikawat ang kwarta. Ang sakit yan. Say mo din papa, oh go. Hindi, Jollibee Wala ta. Laki sa ta. Laki. Sama ka? Laki o go? Kaon. Akaw na lang. Kaon na lang. Lusog. Gutom kayo tara. Jollibee. Jollibee. 8 hours later. Diyos, nawag na yun. Nawagaan yung kwarta diri. Yan, naman nga natong rumat ako. Hindi mo siguro doon. May kayo ni doon ka. Ikay nagpuas kwarta ko diri, no? Bululi ta manguha na di ko ng imong kwarta diha. Naunsa ang tao Sabi nga kuha ani nga. Kuhaan man yung nawagtangan man ko sa kalibo. Sus, kato na sa mong anak. Piga. Bata pa gani kayo mong anak. Mangilabot na. Mao na diha ang imo ning anak mo nang hilabot niya ako imong gipsala daghan kag kwarta. Ilabot nga rin. Awa di mo ka mahatag og kwarta nako. Nirisi mo kawatan ko sa imong anak oy. Kaning anak karon. Pabuta to. Pabuta to. Oh, may ka na uli ka. Na. Unsa man? Imong gikuha ang kwarta diri sa kompitata? Ha, unsa ba? Nagkuha ba ka og kwarta diri sa kompitata? Wait lang pa, di ka matunggan pa. Inasa pa kay murag puno na ning atong lila. Balik. O sa kalibo ba nagkuha ba ka og kwarta diri sa akong pitaka? Unsa? Balik ka. Louder please, louder. Nagumula na itong anak. Nagkuha ba ka og kwarta diri sa akong pitaka? Bungol ka! Aba, baylo ta pa, di dyo madungog na ko pa eh. No, okay lang. Pa! Kinsa atong kuya di mo gabi nga, porting gwapaha, lamit kay siksikay niya, sweet kay mo pa? Isa? Hindi ka ba, Claroy? Balik ko na ko pa! Balik ko na ko. Balik ko na ko. Punaan ba itong kwarta din mo nak? Dahil sincere ako. Sa tibo? Ikaw na bahala pa. Sincere na. Lahusa na tayo gusto namin, lahusa tayo gusto namin. Nak, sige nak. Dahil, pitaka dito na ko, kanang i-shopping imong mga barkada na. I-shopping. Lahusa tayo. Imo istorya na. Lahusa to na. Shopping pa na yung Lahusa na.